kunin juday. Nagpahangin-hangin raman mi dari. Gi ka na mo sa 7-Eleven? Ganiha. Oo, mo kunin jo. Oo, kunin jo. Madali na, please. Alam mo. Taga diri ra mo day. Here lang. Kita recommended. Shout out Angel Olandres. Ay, di ay, sorry. Guys, mo dari dai. Hi guys. Mura kong injong lula. Thank you, te. Salamat tay. Halo. Karon na pud misteri nakalaag-laag duha kay busy ba ko. Jaha man ni jang gibijaan kito nagkauyab Miss Undoy kay araming ka-attach ka adjong duha ba jadi magsilbi bitaw kay nabad sa tay ko galing kinabuhi. Araman ning ka-attach na mura man ang anak. Nagkuan ko naglakilak. Lakilak si mo tong nga hadyo sa gi antos nga mo separate ko kay ug azang dikit-dikitan pirmi ang na wa mi kaugmaon duha kay bawo ko masakitan gyapon sa kay na madyo koy plano magminjo. Ja si ja gusto po ko si ja nga maminjo pud ba. Kaya rong napod sa family nga na kay ug kamerang duha mag-uban-uban sa mga kibuk kinabuhi maparehamis among silingan tulo sila ka buok. Nakakita adto ko silang kinabuhi diwa. Luoy ba sila tulo? Ang tiguangan nilang tulo ja. Sila ra ja tulo siga ban-uban ja. Luoy pud sila ja. Unay mga bata maikang sila magmigugdi ko pud magngana pud ning duha kay murag luoy pud ning duha ang ginan nga kinahanglan magbuwag jud ta. Separate jud ta kay rong maka-explore pagkabangawa ko kay sa among kinabuhi sige rumig-uban duha. Ja murag di ba? Anak ang di uwa po ka nagi. Di gitu makaraho. Nganong gito ko na kalimot man ko. Sa una karanay ug manis ko kay nga na dili ko na mo ubanon. Tang adto pa mga barkara ja. Muli kagabi nang dako maite ko. Manis ko bar ko dong. Wat mo dilumunti. Ay. Hey kas-a. Nag-away ta. Nakadisko man gud ko kas-a. Nag-away ta. Ng katong ning uli gahe ang mga classmate nag-reunion mi di reunion to na mo pero de mo uban na mag-reunion sa hang batch mo uban na he. Ja na sige pa sagtukar dito. Ja nga na mo uban ni na he di ko ma-enjoy ang reunion kay magbantay ra ko ni ja ginagrabe sing kadang dising ka mo consider dang papahawa sa pugko kay ug aja nga dad di na ko ma-enjoy makikuas ang classmate kay magbantay mo ko dito kay sige makaratuktukar. Grabe pud imong balitahan adtong tungura di ja mo sugod uban ja sa murag kugnay anak ba. Ja mura man meritog na lagi may event dadto murag sa batong tuig 2018 ta na. Nagsa maghikog na. Sam na hadyo jang kay nanay di na nadadunay kay sam pagka-enjoy na ang mga classmate nga panagsara makita kay gikan sa abroad uban mga seaman. Ja mga nurse nga lagjo na mi ba ja magsir kog bantay tiri. Ja man na kay haman jang kay kuan hanggi treatment si ja nga pasyente na murag nga na ba mag-uo ko di kay jang matukaran ka ja tumis dagat nga na tukaran ka mo ron putoy time nga bijaan jud kana pero most of the time sige ra man taguban-uban dahil ra man jud kana bijay katong kami natundoy naguyab ita pwede maguban-uban dang ja hapon gibutang sa imong sitwasyon ikaw diyan na po kunin mo maguban-uban lainin po dangan na muramig duha ka asawa sa isa ka bana mura bag nga na ang ginahuna kuno ay be ikaw be na nakuyab diyan nagyapon kunin mo ikit-ikit lain mo to ha jud gitujo nga magseparate jud ta kay maabot jud panahon nga makauyab ni ako makauyab ko pag nakauyab ko after 8 months nakauyab na mo pud ka tanawa ug wa ta nagbuwag wati mga kuaron wa ko ingani pud way mo ingkan nimo jero jud tungatong desisyon sa una nga buwag jud ta kuan ko sige ko gilakilak pero nakamubun ram po dugay ko nakamubun niabot mo po slim wheel ang gusto man dyan magsira gaban-uban ha pero medyo ako jud ning likay jud nga na wa jud mi kagmaan na nigsigir jud mi gaban-uban duha mga langgod mi daning duha di mi makauyab daning duha kay katong nakuyab sa una si Japi makaangin mag-away mi sahay kaya mag-itak-itak si Jay nga na sa una katong na mo hatag na sandal maitak si Jay mau na ang buhaton palit na po ko sandal hal na mag-ipaduha duhaan naman nangiyab pero nay katiri nga na ang kuan maluoy ko nimo tagaan kog dress ana lamang kong ipaduha harong tag sa ta harong tag sa mi may mga to kadugasan naglaki mapuan naman sa kadugasan sana pa ni dubli man gasto kay duha may regaluhan kanimdum ka pare ka kanimdum nga na ako ni dress nga sanina mingon ko nga ang hinatag nimo pero hatong gipapalit na lang po sang uyab kay hatag sa na tingnan din mo ang ginaingnan nga di mo ko gusto maghilak ka wa kay madawat mo nang alam po duha na naman di nga na alam ko nga na sa kamahal buti ko daw katong natay mga dress nga pareho bitaw ta kay palitan ko ni ja hamang ipaduha
Ano lang mga ipaduhan sa gipul anak kuno ka dyan. Okay, kung saan man nga na maigsuon na nga sagdan nga sakit manggudpud og kanang ako rin mag-abri jag si Jawa ija. Manaha jang apilan. Para pareho bitar tog mga dress kanang dum ka sa mga dress nato. Oh na. Pareho mig dress ja. Mga sandal katong sandal natang mga lujon po. Pareho gyapon tabi sa mga lujon. Ala. Bitaw. Pero nakapupura na po. Awa, wa pa ta nagbuwag. Sige ra patagaman rong duha. Tag mga buang, sige ra tag hinugtog mga langgod na ta pareho. 30 na gud ta tungtong gud ta 30. Gusto ni ako kay nakahabol pa ko. Ya, hapit na po ni siya oy. Madyo na laman agwa kay anak kay ako. Pagwaman ka na usahay. Kaysa kitang duha o jidwa. Ngoro tag buang. Diya hera tag pitik duha. Ikag-ikag ratas mga bata silingan. Di ba? Dugang na po ibang sa nagbuwan. Oo, di magkalisod-lisod. Aw, daghanon. Basta kaya pas bilat la. Paslak. Bahala ng bilat ang mga gisi. Basta kaya na remembrance mga anak. Lagi, ang plano lagi. Og kuan na laman sa Ginoo. Og panalanginan sa Ginoo. Gusto ko gang anak sunod bitaw. Tay mga anak ko ingana. Bahala magkalisod-lisod ko bantay para magdengan sila. Yan arong kas ara pud na hangantos, kas ara ingana kay manag na kay kuan naman na pasagdan naman na nimo. Kamauna man na jadengan rag tudlo. Sa mga ina disiplina yan na madengan ba? Kaysa mag-anak kag man after 6 years pa. Balik na pag-uno. Bahala magkabilat-bilat, balag agsusupikas ni abot nas pusod. Dari na pikas, agpikas na kiwi na. Puso. Ngay magbira dari susun, dyan na pa yung bira sayal. Bahala lagi, hang plano ron pwede po mula pa og 5. Nga tulo, pero abtag 5. Okay. Pero ba po na abtag 5? Daga sa hangman. Di nagimuon. Tiyo ba nagimuon buang na pud pagkaina. Og naisay nga na ako no hay na pwede gud ko ato sa kadatong imong tiya ka ang imong ingkalag sa dato ngana. Pero pauli ni mo dari tiyo ba to na pud imong papuyon muron tog imong gi angkon. Aw imong gyapon to boy ragud imong angkon anak okay ra pero dili pud ingan nga nay kuan na gadyo ni ato na gadyo nimo mura naghangkit ako ligi. Mga man ra. Oh, man ragud nimo. Ipaila gud nimo nga ako imong income nga nagud ka. Imre po ako imong inahan, imre po kong ilugan og kuan. Kanang responsibilidad sa dana. Di na po na insakto. Na ragud. Oh, tanawa. Major jud pod gaminjo nako kay nan ako burus nako. Nakoy bata. So ano kasi gyam ko kaitak-itak. Makakasabot ara magud diyan ka immature ka kaadyo sa uno dan. Wa ko naanad nga katuwagang naanan dun sila sa tagawan uban sa katong nay kamo nas undoy. Ama jud tong gitujo. Ganana di ko aman jud kanang nailahi man jud. Uy hatong gitujo jud. Ganana ano ningko outro man sa pura minay siguro hilak. Jud gitujo maghilak man gani pugod adto pero ang gitujo nga inahang na di naka totally jud ma-attach na nga 100% kay mura man ni jagdawo ning gako man ni na jang power. Mura man nadaot man ning gako man na kung di ko gusto og kanang attach ka jud nagangana jag na may tabo na. Agi ka pud magkuan pug ka nga na ba. Marang kinahanglan jud na migap na niro. Hanin sang bijaan arong wa man totally gibijaan gipasagdan na harabang physical touch pa kay magsira mi kit-ikit to am ganing kibon so nagijang abagag matugmi jaga manghabol lagi so nagisi-gisi na lagi kailan kasabo na to San Juan katong yelo nga stripe ining kibay migtag kugo ala radya namang kuana mato nga na og magingani ra ta pirmi patay kag maun kay mar mas tirig magsilos og nakoy uyab. Maitak siya mangulipi siya gusto siya kamera jang duha. Ano di naman insakto kay na makatay pangarap nga magkabuog pamilya ja. Ingani sa aman. Wa nay manguyab na to dani. Katong nay ning lakaw nga duha kanang uli wa ko matug di ko makatug. Umulakaw sa hikog na. Mura nagbuang. Kanang muli nga sige ko bantay sa oras maabot nag adto sa kape di na ko makatug na. Na maitak mo no. Na gani dugay ko muli kay ini na ko muli nigtuog na stiri kay sure ko mangaway jud to inig uli na hagmata pa to. Di man day pod matuog buang jud. Rente. Nagawat man ko. Rente jud. Ikaw ano gasa mo kuno nimo? Pero karon okay na lagi ka. Kadawat na ka. Awa ugawa pa pagkangikuan. Di ka kadawat, di ka maka stand sa imong kagaling tiil. Tanan kay salig rin sa tanan, ultimo gid kilay, mura lagi kang anak. Kuno buang na ba niyang anak lain na pa niyang anak. Ultimo jang kilay, jang pantig mawa, ako'y kuanon. Kuno buang naman stiri. Jang bra, ang mga straps jang bra, ako'y kuanon, jang sanina. Buang naman stiri. Mura naman nigbatang gamay ko, mao jud ni solusyon. Tanawa at least karon nakauyab pa siya. Nakalimwil pa, sabong-sabong pa. Sana all. Oh. Tanawa nig bunga jud pag sacrifice daga ko. Nga na ko'y pamilya.
welcome man po na sa among pamilyang gamay. Pero ila man ilugan nagang anak, ingkaraga jud ka. Ing katiri, ingan man nga haun, jaon kuno kay mong kuhaon ginapon ja buong sa sapa o Di pwede piutan ko ka. matay. Pwede gud nimo huwaman. Pwede kita yung mga Adi kortaan. di ay nang kainzag matumba mo dang. Di, Una, kita kay yung sakit. makuan ko, makortaan ko yung nga na dyan pa eskwelahon. Ako pa eskwela naman ng isa. Okay ra gud, wa man problema. Kita yung nga na. Oh, goy problema nga na. Rasayan ko sa Ginoo. Ako pa eskwela. Adyo naman i-spoiled. Kaadyo kay inzag mas spoiled na. Ihaw mo nang duha. Marang So, liksi, nung sa school si liksi. Di man og mas liksi, makasabot na mas liksi og istoryahan. Madyo Lingkod ra man si Midari. Uli na pod miron. Abi ko, agang na dyan sa una, waan mo kong giku ang purami. Tanay mo rag, na-depress ko to. Si kulakila ko, ano mo kong mahal purami, si sumbong may mayor. Tiaw. Waan dyan nagmahal yun. Nahara dudong gitudzo. Nag-ija na lang mag-ijang lakaw. Atong gitudzo para mahimo kang independent kay grabe na dyan na dyan ka-dependent na sa tanan-tanan na dyan dependent na. Ijang halos tanan pati sa password sa Facebook. Buang na ba ni Stiri? Pati password sa Facebook ako pa maghimo. Tanan dyan. Wa dyan yung secret na pati ijang tuk kuwang na lang ako pa hugasos ijang tuk. Oo, pati ko secret. Malibang mi dengan pud buang. Patas mga uyab. Mulibang ta dengan paglibang buang naman Stiri buang naman siguro ko ni murag niabot sa point pa nga di naman healthy, di naman healthy to. Mura naman ta tug mga buang duha. Lain naman jud pud maligo magdengan mi. Dengan ta maligo. Ja. Pero adjud sa niabot sa point nga naghum-hum tag panty. Di jud na mahitabo Kay kay nga nagligo kay magduwa-duwa man tas tubig. ja tiguang na gud mi. Murag buang. Tiguang na jud ta kinahanglan na jud ta. Lainon lagi mura tag buang ja 30 na gud ta. Dili ta maning kamot nga mahalo na gatong. Mo 30 na aga ko 28 na ko didto. Mo Ako 30 na 30 na. agi ko 30 na ka ako 28 na ko datong time ma. Jangan na maniguang na ta sa ingani gapon tawate kog maunduha. Mura tag buang dani abot na lamang ta danis kamatajon. Gapon tay maando sa tag kinabuhi. Kisa man kuno imo kuana te nga ugnay manguyab na ho. Di na pud mo dajon kaysa magsamukong tiri akong trabidahon. Pero ako di welcome ko niya ugnay manguyab niya. Ang pimungayab niya kay narang pag-ikit na kami rampong duha sa gaban-gaban. Tanaw ba? Okay naman dyan karon at least nanay nagmahal nimo. Nga di na ka mabuntas kay tiglutog-litson. Ay pasuwa nimo. Di ba? Kuya sa una dai no murubuang dug sa una dyan. Sa una gusto sa gulagmi jawa mi sakjanan motora. Ja arang deming duha. Bihay glagjon ja COVID to. Gusto sa mo sakay sa COVID to bawal lag sakay duha. Para gani mis undo dito sa Cortez. Sapaan gani mi kisa man gina mo dihang uyab. Bawal na panaugon gani ko madyo na mi gianjo. Nigo nga sumangil lalaman mi nga live in mi. Nga na nalaman mi kay ro makalusot mi. Kay di man jud mi nakuan man maramag naitik tong pulis pa. Naman tog igag-asawar ko ni makasakay. Dini duong man mi ritog tagbilaran. Nigo namutpot mi na imig live in mi. Pero karon nakasuroy-suroy nagnamay sakdanan basta na may panggasolina. Pero murag uli na siguro mi kay hapon na. Basta na lang may panggasolina makasuroy tada ka mangingi tadang. Muli na mi guys sigram tag istorya. Ha. Ado lagi na kay kagang na. Makahilo na. Mapadji pag-abot na mo. Gagabian mi kay nagpa-signal pa masteri para maka-upload. Kaya hinay lagi di ka sa ligag signal. O na signal dari igura maka-chat, di maka-upload. Igura maka-chat. Ay. Tanatag balita. Ano ko TV? For your ultimate best self, switch to Dove Ultimate Repair. Now Gabi, in a Day. 2 peso sachet. Ilis ko na tatawad kay gabi ila. Hi! Hello guys, how are you doing there? Why are you laughing, Emilita? Anak, kay kita na nga video? Ana, ijahir sila tumok. Tingtog na manggog panahon. Nasay magi kaunti nilunaw? Nilunaw na? Ube jam? Ube ang gisunuban? Saan yung mga naong di man mga drawing?
Lada ka mo tagay. Ano yung sud? Ay, magpadsabura taron ninig nawag ni Kuya Undoy. Dari kong tagay ta promise. Oh, andyan na. Magpadsabura tayo ni Kuya Undoy. Ano sa pa mag-birthday ko ilang may tatiri. Lugay pa ang taon. Oy, birthday. Ano nun siya? Ay, anong kataon na naman? Wala na mo. Di awa.